Nadangat sa Tambalana ng usa ka electrician sa Barangay Pahak, Lapu-Lapu City human matusok ang iyang tuong paa sa kural sa usa ka panimay sa sitio Cabaloy pasado alas 11 kaganihang buntag. Ani ang detalye. Gitabang sa mga personnel sa Lapu-Lapu City DRRMO kining 38 anyos nga electrician sa Barangay Pahak kansang tuong paa natusok sa kural sa usa sa mga panimay sa sitio Cabaloy. Matod sa pangu sa Operations Section sa Lapu-Lapu City DRRMO nga conscious raman hinuon ang naasoing electrician dihang ila kining naabtan alas 12 kaganihang udto. Uban nila ang mga personnel sa Lapu-Lapu City Fire District nga mitabang pagsiguro nga mahatagan og first aid ang biktima samtang gipangitaan nila og paagi nga ma-extricate o makuha ang biktima sa dapit diin siya natusok. Kailangan first aid na daan, oxygen, gitawag dextrose. Kuan lang kanang para prevention sa kaso mag-bleeding ng bainid tangtang. Kay nakalapos gyud sa iyang paa ang nakatusok nga parte sa kural, gigamitan nila kini og hydraulic cutter aron maputol o gidali dayon nila pagda ang naasoing electrician sa usa ka pribadong hospital. Matod ni Pahak Barangay Captain Bonifacio Umpa Jr., nagtaod og suga sa usa sa mga poste sa sitio Cabaloy ang naasoing electrician, subay usab sa hangyo sa mga residente nga pasugan ang ngit-ngit nga dapit. Uban sa naasoing electrician ang usa sa ilang mga konsehal nga bayaw ra usab niini. Ug samtang didto siya sa ibabaw, gikatahong naligas kini og nahog. Wakit siya napurintihan, ma'am. Natagak mo. Dili ingon taas yung kayo. Oo. Parang secondary post lang ba? Niya sa Miko niya natagak siya. Diri na sa may gate sa kanang balay. Diri sa gate sa balay niya. Naay ka na bitong hait-hait. Natusok siya. Gisaad hinuon ni Kapitan Umpad nga abagahon sa barangay, pinaagi usab sa abag sa city government ang tanang gastuhan sa hospital sa biktima. Barangay mi dahil sa ato ang syudad, ma'am. Ngayon ako pong tabang kay wata kay ba pila pag mga mayroon na nani. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Misdak.